The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, nining adlaw, kinahanglan nga itong pagsusi sa atong tagsa kakalag. Susiyo na to kung nanapaw tayo mga salang na hibilin kay kini. Kung dili nato isugid nga sa tubangan sa Diyos nga mahan, then mahimo lamang kining babag, a barrier to our study of the Word of God. Busa 1 John 1:9 nagasugo kanato, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you face is not confession of your sins. It is faith alone on Christ alone. That's the only way man can be saved. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31 nagkanayon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampo ta karon sa hilom, aging pangandam. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, ninilayan sa ngay kayon. Imo kaming gilugwayan sa mong kinabuhi, kinitimailan ngayong imong plano nagapadayon pa sa paglihok ng ni kanamo. Salamat sa mong pagdala kanamo ning dapita sa makausaparaw kami. Makapadayon, we can move onward in our Christian life. Pagpatubo sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong pulong, o ba di kami karon pinagi sa pagtudlo ka naman sa balang Espiritu Santo o nga imong tangtangon kini mga babag nga sa mga nauna. Give us the necessary concentration, O Lord, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kana nining adlaw. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, and to all 110 subscribers, we are praying for you, of course, na magapadayon kamo sa pagtubo diha sa pulong sa Dios. O kaninyo mga higala, nga mga bag-o pa, welcome. O gusab kaninyo mga igsoon diha ni Kristo, our fellow believers, we warmly welcome sa tanan nato nga nagasubay, nagasunod ni atong ministry. Okay? So, karon atong ipadayon ng atong gisgutan, itong ibiyaan kagahapon, niya pa magita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of the Divine Dynasphere. Okay? Now, sa atong gibiyaan kagahapon, nagkanayon kita nga doon naman tayo kabubuton, gihatag sa Diyos kini, ipagamit kini sa Diyos kanato, whether to accept or to reject His offer of salvation. Now, apantiman nga ang 1 Timothy 2:4 or 5, nagkanayon man nga God wills, iyang kabubuton nga all will be saved. Magiging ang kabubuton sa Diyos. That God wills that all will be saved and know the truth. O kini, nanginahanglan lagi sa kabubuton, either to accept or to reject salvation. Na Ephesians 1:5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ,
Ephesians 1:11, we are predestined according to His purpose. Ephesians 2:8 and 9, for by grace are ye saved through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, ingon nga mga Kristohanon, we are to choose which way we have to live, either by human means or by spiritual means. Kay nasayo naman kita nga Kristohanong paagis pagkinabuhi, dili kini ordinaryo. Kasi dili kini kanang the usual nga gi-practice sa mga katawhan nga ang Christian way of life is such that dili kini supernatural alang kanila. You see, you know what I mean. The Christian way of life, as we have said, as we have learned, is a supernatural way of life. Dili kini kasagaran nga paagis pagkinabuhi o tungod kay mauman kanan nga dili kasagaran, kini nang inahanglan sa lagi og dili pod kasagaran paagi sa pagtuman. Na mao kini ang atong ginabuhat, agig tuman. Nga ang kadaghanan mo ingon sila nga that's too much, you see. Wa man sila gyud makaamgo unsa gayud ang kahulugan sa Christian way of life. So, kita mga magtotoo must live not by works but by faith. Nya kadtong wa masayod niini mo insister sila pagpadayon sa ilang naandan, pinaagi sa ilang paggamit sa preconceived notions nila nga mo may naandan. So, ilang lang yun nang ipadayon sa ilang pagsubay o pagsunod niya na. Nasayod na kita sa doktrina nga at the point of salvation, gihatagan kita sa Dios og kapatan ka mga butang. Gawas pa niya na, gihatagan kita og angay-angay nga mga pribilehiyo og angay-angay nga kahigayunan. Og gawas pa niya na, diya sa 1 Peter 1:4 and 5, we have an inheritance which will never fade. You see, ako ginabatbat din karon agi og lampas atong paramduman kining mga butang, mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato. So, makaingon ka nga kuan na gyud ka pangulipas, we have no reason why we cannot reach spiritual maturity. Kay kini ang mga paagi, kining gipangsangkap sa Dios kanato, mao ni ang ingnon ta makahatag kanato og paglampos dinhi atong tumong nga mong spiritual ng paghamtong. You see, all provisions have been provided by God didto pas kaniadtong wapang tanan. So, Ephesians 1:4 and 5 again, having predestined us in Him before the foundation of the world. John 1:12, the power to become a child of God. Pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, wa ka ba makaalinggat nga atong ibalik-balik ni? Yes, kinahanglan gyud ang pagbalik-balik, pagsubli-subli ni mga butanga, pagbatbat ni mga butanga. Buhahan dili na ni makalimtan. Masilsil na gyud ni atong alimpatakan in the inner sanctum of our soul. So, kitang mga magtotoo adapted, gisagop. Okay? Now, by the way, pila man ka titulo ni Ginoong Jesucristo ngayong gihuptan. He had 3 titles: Son of God, Son of Man, King of Kings, and Lord of Lords. Tulo ka mga titulo. Now, ingon nga anak sa Dios, anak sa tao, ug hari sa mga hari, ug Ginoo sa mga Ginoo. Kita iyang mga anak.
1 John 3:1, we are called children of God. Kita mga magtotoo, we no longer belong to this world. Di man ina, di natataga dinhi. Langyaw na lang ta dinhi. We are citizens of heaven. Yan itong higayon nga itong gidawat, gituuhan sa Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas. Diha. Nahimo kitang lungsuranon sa langit, tagalangit na. Dili na tataga dinhi. So, gawas pa niya na kita nahimo ng mga sakop sa harianong panimalay sa Diyos. Royal family of God. Nga naman royal man. Tungod kaya ang usas titulo ni Jesus Cristo ka, King of Kings and Lord of Lords. You see? Na ay royalty diha. Ay kita kay mga anak man sa Diyos, kita sakop na sa harianong panimalay sa Diyos. O atong timan-an gyud ni kanunay. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Kaya binimo, si Ginoong Jesucristo mao ang manununod sa Diyos, heir of God. And since we are believers ni Ginoong Jesucristo, then kita nagaambit sa iyang pagkamanununod. We are joint heirs ni Ginoong Jesucristo. Now, naman there is only one Savior, si Ginoong Jesucristo ra. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. John 3:16. Or Acts 4:12, usab na kanayon, kini nga itong ipangbatbat karon nga mga bersikulo, pasabot kini nga si Ginoong Jesucristo maora ang bugtong manluluwas. Na Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Ug diha usab sa Mateo 7:13-14, nagkanayon ang pulong sa Diyos. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard, leading to life, that leads to life, but only few find it. Ako ra gud balikon. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. Only few find it. Matthew 7:13-14. So, ang matag tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluwas, hatagan kini sa Dios o kinabuhing dayon. Juan 3:16. Human ka maluwas, luwas ka na kanunay. One saved, always saved. That's covered by the doctrine of eternal security. Dili kitang nagsiguro nini ang Diyos. You see? 2 Corinthians 5:17, a believer is a new creature. Old things are passed away, all things are become new. Inumdum ka niya itong divine decrees. Dekrito kini sa Diyos. Kini ang mga resulta sa pagka-omnisyente sa Diyos o sa iyang pagka-omnipotente. Unsa mga omnisyente? Ang iyang pagkasayod sa tanan. Unsa man ang pagka-omnipotente? Ang iyang pagkagamhanan sa tanan. God knew all the knowable, the probable, and possible and their consequent results. Kita mo? Unsa kagamhanan ng Diyos? May hinungdan nga ang kinabuhi sa matag tao. Bukas kini nga libro alang sa Diyos. It's an open book to God. Diman nina? Ug walay makaiskapo from the scrutinizing gaze of God.
sa iyong pagtutok, pagpunting, huwag makaiskapo nini. Tinood, you can run, but you cannot hide. Mga popular man ang saying nila. That's true. You cannot, or you can run, but you cannot hide. Hinomdumi nga ang Diyos, omnipresente. Sa ibot pa sabot, bisag sa ana siya. Huwag luna, nining kalibutanan, nining unibersuha, nga wa diha ang Diyos. Remember that. Now, 1 John 3:1, we should be called the sons of God. Itawag na kita mga anak sa Diyos. Di man ni tao. Hebrews 9:27 says, it is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Na, tataw, klaro kayo ka na. Kasara tayo mamatay. Human yan na, hukman ta. Now, di man nga ang gugma sa Diyos o gugma alang sa Diyos, kinahanglan mo una kini sa gugma nato alang sa tao. Love for God must precede love for man. And we know already that love for God is vertical, but love for man is horizontal. Ato na sab ning gituki nga ang Dios kung siya mo tanaw, God looks at the heart. Ang iyang tutukan, iyang tanawon, mao ang imong kasing-kasing. Apan ang tao mo tanaw sa gawas, outward appearance, di ba? 1 Samuel 16:7. Now, kining mga gisgutan natong mga doktrina, kitang mga magtotoo, kinahanglan ato kining i-metabolize. We should metabolize all these doctrines that we have been talking about. Di man ni nga kita, Colossians 3:12 nagkanayon nga, we are chosen, eklektos. Diha usab sa Episo 1:4, we are called, tinawag kita, eklektos gyapon sa Grigong pulong. So, giyon sa man nato pagkahimong anak sa Dios. Adoption. Adoption is how we become children of God. Gusto? So 1 John 3:1, naghisugot ka na og mga anak sa Dios. Juan 1:12, naghisugot usab ka ng mga anak sa Dios. So kita mga magtutuo, gisagop, ingon nga mga sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Now, diha tod, okay, ablihang imong Biblia sa Episo 3, versikulo 20. Nagkanayon kini. Now, unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Okay? Now, kining gihisgutan dinhi, to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Exceeding abundantly. Staggers one's imagination, mutayog kini, according to the power that worketh in us. Now, kita mga magtutuong-tuod, nagkalahi ang atong experiential status sa atong espiritualong kinabuhi. Gusto? Nagkalahi. Di ta parehas ba? Again, ingon nga mga magtutuo, kita gisagop ingon nga mga anak sa Dios. 1 John 3:1, John 1:12. So, Colossians 3:12 again, chosen, eklektos. Ephesians 1:4-5, chosen, eklektos. Kay kitang mga magtutuo, gimanduan. We are mandated by the Word of God to live our spiritual life pinagi sa espirituhanon nga paagi. Dumdum ka sa definition, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution.
Kini supernatural way, spirituhanon. Di ba? Okay, so, ang Diyos, pinagi siyang pulong, nagamando, sa matag magtutuo, sa pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Asama ng versikulo ha. Excuse me. Segundo Pedro 3:18. Ang kalimtan pagkahalan mo. Mao niya nga itong patukuranan sa atong ginabuhat adlaw-adlaw. We have to grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. O gihatagan ba nig-emphasiya sa mga kasimbahanan? Mao ni dakong pangutana. Gihatagan ba ni nila og dakong gibugaton na ang mga magtutuo kinahanglan magatubo? Spiritually, of course. Nawaman. Wag yun ko'y nadunggan nga maghisgot ni ining paghatag og empasiya ni ining puntuha. Wala. So it's a tragedy. Hebrews 6:1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward man or toward God. Humalikon. Hebrews 6:1. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Now, ninumdum pa ba ka sa Hebrewanon 11:1? Nagkanayon kinig, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kini, atong gipangisgutan karon, may tungod kini o bahin kini sa pagtuo. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, kita mga magtutuo, niya itong higayon nga naluwas kita. Yatagan kita na sa Diyos. Og panulundon. We obtained an inheritance. Ephesians 1:11. Abri mong Biblia. Episo 1, versikulo 11. Nakanayon, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now, ang panulundon sa matang magtutuo will not fade away. Dili na ni mapanas o madugta. No. It will not fade away, imperishable, undefiled, reserved in heaven for you. Magtutuo. Di andam na ni, istaganan na ni sa Diyos. Now, kay ikaw kay anak ka man sa Diyos, maka-address ka na sa Diyos nga imong amahan. Gusto? Kay magatawa ko ning uban, mga moingon sila nga. Nagatuo sila sa fatherhood of God in the brotherhood of men. Sayop. Kay ang Diyos, amahan lamang siya sa mga magtutuo. Dili amahan ang Diyos sa tanan. Dili. So you cannot address God as your father if you are an unbeliever. Kasabot ka? Mientras wala pa si Kristo di si mong kinabuhi, wala pa ka mudawat sa kaluwasan, wala pa ka manag-iyag kinabuhing dayon, dili ka pa anak sa Diyos, therefore you have no right to address God as your father. God is only the father of believers. So, only believers can address God as Father. Sabta gina. Sabta. Hinugtuki ka na. Kung wala ka pa'y Kristo di si mong kinabuhi, wa ka pa makadawat sa kaluwasan, dili nimo amahan ang Diyos.
Now, Dias Colossians 3:12 usab naghisgot ka nag election and predestination. Ug kini nasayo naman ta, they go in tandem. They go together. Now, kay sawa pa mutungha ning kalibutan before the world existed, ang atong pagkapili already took place. Our election already took place. Once we become believers, human nato dawata tuuhis Ginoong Jesucristo nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Our predestination had been set. Gipahiluna na. Kanang set, yes. Butang na. All spiritual assets, opportunities and privileges are all set for us. Tagana, gipahiluna na sa Dios. 1 Peter 1:4, hisgot gyapon ka ng inheritance. Labi na dias verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, Ephesians 1:11, we have obtained an inheritance. Ayaw na nagkalimti. Nakadawat na kita o giandama na kita, gitaganaan na kita sa Dios sa atong panulundon. Now, di ka ba bati o kulba hinam niya na nga karon ikaw nga magtutuo anak na sa Dios, may kinabuhing dayon, gisuluban ka na pagkamatarong sa Dios o ang imo nga nasuwat na didto sa libro, the Lamb's Book of Eternal Life. Okay? Ikaw na matarong na. Kung mutanaw ang Diyos kanimo, dili ka na hinukman, kung dili na matarong ka na. Kaya nagsuloob ka man sa iyang pagmatarong. All of these things, nga itong gipang bat-bat, are there in the Word of God. Kinaklaruhan. Naranin mo, mutuo ka ba niya na o dili? Basta katong nagatuo, nangaluwas, mo ni, they are going to receive all this. Tuwa nagitaganaan na sila. Kitang mga magtutuo. So, akong balikon, kining tugon, mando, pahimangno, pasidaan sa Dios, iyang kabubuton gani. Colossians 3:12, pulong sa Dios, put on therefore as the elect of God, eklektos, chosen, pinili, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Ayun na nagkalimti. O by the way, ugma, atong isgutan kining nagkalaing mga kabubuton sa Diyos, the various wills of God. O di nila muna kita kuto pagkarong adlaw, o ayog sipyat sa pagsunod ni ugma sa sumpay nining atong ginatunan. Magampo ta. Amahan mong langit nun. Salamat sa imong grasya na mong gipahimuslan nining adlaw. Pagkabulahan gayon na mo, Diyos, nga kami nagapahimulos nining imong grasya, which we do not deserve, we do not earn, we do not work for. Ikaw, matinumanon magayon sa imong mga salamat. Ligula lamang kini mong pagtuo, pagsalig diyan kanimo. Pinagi nining among ginabuhatan daw. Agig tuman, agig sunod sa imong mando. To grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Nagampo kami. Magkinamong mga subscribers, padayon gayon sa pagligon sa ilang pagbarog. Sila magkakabot gayon sa ilang tumong ng mga espirituanong paghamtong capacity for life. O kadtong mga bag-o pa nga misulay lang sa pagsalmot. Lamdagi sila. Pinagi sa ilang bukas nga pangunahuna nga unta-usab sila tubo diya sa imong grasya o kay balok ang Kristo.
Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang mong bugtong manluluwas. Amen.